Isang mapagpala at matagumpay na araw sa tanan. No? Salamat sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Binabati ko rin ang atong nga pastor, si Pastor Felipe Ramoso sa iyang birthday nung 10. At nalipay ko sa imong kinabuhi, na bless good ko sa imong kinabuhi, pastor. No? At sa tanang mga workers nato diha, pastors, evangelists, ang Ginoo mag-auban kaninyo. Karon sa Matthew 21:32-46, ang title ng ating message, Ayaw Isalikway si Jesus. Isang malaking katanungan, pangutana sa tanan, kinsa ba ang nagalingkod sa trono sa atong kinabuhi? Ang tawo gusto mahimo hari sa iyang kaugalingong kinabuhi, kaniman ang kinaiya sa tawo. Nga gusto nato kita ang masunod, pero ang pangutana, kini ba ang gusto sa Ginoo? Kung ang pasahero mo pugos mulingkod sa driver's seat, bisan dili siya kabalo mo drive, unsa may mahitabo? Maaksidente. Kinsa man ang driver sa atong kinabuhi? Kita ba? Kamao ba kita mag-drive sa atong kinabuhi sa pamagitan ng ating kaisipan, emosyon, o experience? O ang tinuod nato na driver sa kinabuhi ay si Kristo? Kita mga tao, gusto nato nga panalanginan ta sa Ginoo, pero dili ta gusto nga siya ang maghari sa atong kinabuhi. Kini ang storya sa Matthew 21 verse 33-46 na ay mga Pariseo nga nagtuon sa scripture, nagtrabaho sa simbahan, pero dili sila mutuo kay Kristo. Kining mensahe nagsambingay kini sa gisulti ni Jesus bago siya ilansang sa krus, bago siya mamatay. Kini dili ni istorya para lang sa isa ka kwento nga naay ubasan nga naa siya'y mga tenants nga nagtrabahante, pero unsay gihimo nila? Kini nagpatutuo sa tinuod nilang kasing-kasing, unsa may nasa sulod sa kanilang puso. Kini istorya ni sa tawo, kini istorya sa tawo sa Biblia. Nga ang Ginoo gyud ang tinuod nga vineyard o tag-iya sa vineyard. Kita, sama ra kita sa mga tenants o steward. Dili kita ang tag-iha sa atong kinabuhi. Naa na si Kristo pero gisalikway nila si Jesus. Unsay gihimo nila? Kipatay nila si Jesus ang anak. Pero bisag reject nila si Jesus, bisag gisalikway nila si Jesus, unsay gihiniwa ni Jesus? Sa iyang grasya, sa iyang gugma, siya ang namatay para sa tuha. Dili lang nila sinalikway ang anak, kundi gisalikway nila ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Ang point number 1 nato diri sa verse 33 nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Amen. Nagtuo ba mga igsuon na ang tag-iya sa tanan sa kinabuhi? Mga igsuon, ang nagtanom, nagbutang og koral, naghimo og wine press, nagtukod og tori, kinsa man ni nagpasabot? Ang ato Ginoo. Wala gyud ta naghimo, wala gyud tay siya ang creator, siya ang tanan. O gisaligan rata sa Ginoo. Kita gisaligan sa ubasan sa Ginoo. Ang mga Israel wala sila'y mahimo, na ilang kaugalingon lamang. Sa history sa mga Israel, giluwa sila sa Ginoo sa Ehipto, gidala sila sa yuta nga gipromise sa ila sa panahon pa ni Abraham. Ang Dios nag-uban, nagpanalipod kanila.
Pero unsa may ilang gihimo, dili sila magtuo kay Kristo. Brothers and sisters in the Lord, isa itong reminder sa atoa na ang tanan gikan sa Ginoo. Wala ta ipagarbo sa atong kinabuhi. Bisag ang ato garbo nga karon, dili na gikan sa atoa. Ginoo lang gyud ang hataga nato og dungog og himaya. Number 2, mausab kita karon ang atong kinabuhi nga gina-enjoy ang atong pamilya kauban sa atong mga anak, sa atong mga gina-enjoy nga pamilya, asawa, ang mga trabaho, pag-eskwela, kaalam, ang atong nga ministeryo karon, ang mga talento, ang atong mga uma nga gina-harvest, ginasaligan sa atoa, kining butang gikan lang gyud sa Ginoo. Usahay murag kita ang tag-iya sa atong kinabuhi. Na isa ka tawo naghulam og motor, pero unsay gihimo niya? Giangko na niya ang motor nga giyang giulam. Kana pod ang atong mindset minsan. Ang gihulaman nato nga kinabuhi, ang gihulaman nato nga gina-enjoy nato karon, dili kita ang tinuod nga tag-iya, gihulaman ra. Pero unsa himo nato? Giangko na nato ang motor, giangko na nato ang ako ni tanan. So, mga igsoon, point number 1, iga-remind sa atoa nga dili kita ang tag-iya. Amen? Ingni ang imong katupad nga dili ikaw ang tag-iya. Dili ako ang tag-iya. Ginoo ang tag-iya. Number 2, ang pinakadakong sala mao ang pagsaklikway sa paghahari ni Jesus. Unsa may gihimo sa mga tenan? Nanloko sila ng mga tao, nagpatay og tawo. Giangko nila ang ubasan apan dili nila gusto ang tag-iya. Pero nung moabot ang anak unsa gihimo nila, gipatyo nila. Kana pod ang gihimo sa atong Dios, sa atong makasasala nga sitwasyon, sama kita sa mga tenants nga ang ato kasing-kasing, ang ato kaisempuno og malain o daotang butang. Nabisag ang anak sa Ginoo si Jesus, ang pinakadakong sala ang isalikway nato si Jesus sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw, paminsara, ginasalikway ba nato si Jesus? Ginabutang ba nato siya bilang hari sa atong mga desisyon, sa atong pag-eskwela, sa atong panangabuhi? Kini isa dako nga pangutana sa ato. Kita pod sa adlaw-adlaw dako ang atong mga sala. Gusto ra nato ang mga kalinaw, kalipay, panalangin, grasya, maayong pamilya, kalampusan, pero dili nato nga Ginoo ang maghari sa atong kinabuhi. Dili kita gusto gihatagan tag kwarta sa Ginoo, dili ni hatong nahatag ibalik sa Ginoo. Ihatagan tag talento sa Ginoo, nagampo ta Ginoo, hatagi kog trabaho, hatagi kog dagog harvest. Pero abot sa Domingo, kawaton pa nato. Di ba? Abot naghatag tag sa Ginoo, unsa mihimo nato? Gusto pa nato nga ang dungog gimaya sa atoa. Kini dili gusto sa Ginoo. Kini dakong sala nga giangko nato ang dili sa atoa. Gusto nato ang kamot sa Dios apan dili ta moadto sa Dios. Gusto nato ang iyang mga blessing, ang panalangin apan gisalikway nato siya sa ato kinabuhi. Siya ang batong nga gisalikway na nahimong cornerstone. Si Jesus mao lamang ang lig-o nato nga pundasyon sa atong kinabuhi. So sa point number 2, mga igsuon, kini ga-remind sa ato nga dili nato isalikway ang Ginoo sa minuto, every time, every day, or in every moment sa atong kinabuhi. Kay ang tanan na kay Jesus. Amen?
We need to enjoy Jesus every day. We need to enjoy Jesus all the time at in all things sa tanang panahon, kalisod, kalinaw, kalipay, tagutom, success, Ginoo ra gyud. Amen. Number 3, ang Dios mao ang naghatag og bag-ong sugod alang sa tanang maghinulsol. Apan nung dili pa dili pa late kay naapatay time para maghinulsol mga igsoon. Hinulsuli ang imong sala, hinulsuli ang imong pagkatig-a sa imong kasing-kasing ulo. Kay wala pa ang panahon sa paghuhukom. Kay mag-abot ang paghuhukom, wala na tay panahon. Ang Diyos dili nangita sa perpekto nga tawo. No? Ang gusto sa Ginoo kanang naay kasing-kasing mudawat, muduol kaniya. No? Nangita siya og tawo nga managihunulsol, dakog salig kay Kristo, Lord. Ako dako ko'y kasala pero nagtuo ko nimong ikaw ang ako nga bato, ang akong pundasyon. Nga sa adlaw-adlaw sa akong kinabuhi, Lord, magduol ko nimo. Kini ang gusto sa ato sa Ginoo. Kana mao ang bunga sang ato nga pananampalataya. Muduol kita kay Kristo. Dili kita mga buhi nga maayo para maluwas, kundi dahil naluwas na kita, mga buhi kita nga naay pagsalig, gugma at pagsunod kang Kristo sa iyang kagustuhan. Apan ingon si Jesus no sa John 15:1 nga, ako ang punuan at kamo ang branch. Apan kung hiwalay kamo kanako, dili kamo mamunga. Dili ra gyud mamunga, kundi patay mo. Wala mo'y kinabuhi kung wala kamo nako. So magtapik ta kay Jesus para mamunga kita. So dakong question ko ang naay tawo nga nagsimba na sa Kristo ug walay bunga. Ibig sabihin patay ang iyang pagtuo kang Kristo. So kung naatay tinuod nga pagtuo kang Kristo, naagyud gugma o bunga o gugma, pagsalig, pagtuman, pagpasaylo, no? Og mainubuson kay si Kristo nagpakita pod siya humbleness. In conclusion mga igsoon, salig. Unsa may ibig sabihin sa salig? Isugid ang imong sala kang Kristo. Ang kuna sa imong tagipusoon, sa imong isip ang Ginoo. Likayi ang daang kinabuhi o lumang kinabuhi. The old has gone and the new has come. Bag-o na kita, bag-ong kasing-kasing, bag-ong kaisipan ay ipadayon ng pagsalig o pagtuon. Padayon kung naatay mga panahon nga kapakyasan, weaknesses, dili nato ma-overcome, padayon kita. Kay kini ang gusto sa Ginoo, mupalapit kita. Og guniti si Kristo, mao ang cornerstone ng atong pundasyon sa atong kinabuhi. Amen. Kung wala pa ka muna kaangkon sa kaluwasan karong buntaga, dawaton nimo si Kristo sa imong kinabuhi. Ang kuna siya bilang personal mong Kristo, manluluwas hari sa imong kinabuhi. Kini ang gusto sa Ginoo, nga magsugod ka og kinabuhi kauban ni Kristo sa imong kinabuhi. Si Jesus namatay sa cross para sa imong sala, o pagkalipas ng 3 days siya na buhay muli upang patunayan na siya ang Ginoo, siya ang hari, siya ang nagwasak sa gawa ng dyablo sa atong kinabuhi. So, ayaw isalikway si Jesus. Dawata si Jesus, himua siyang driver sa imong kinabuhi og mosalig ta kaniya. God bless you.